Ang atong kaluwasan nagbase sa atong pagtuo. Kinahanglan mo tuo ka sa Dios nga dili makita. Ayaw ng Dios nga makita kay dili na tinuod. Nag-ingon diri sa Ephesians 2 verse 8 hangtod sa 9, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So unsa man tong gasa sa Dios? Katong pagpakamatay sa cross dito sa Kalbaryo ni Jesus Christ. Mao to iyang gasa kanato, iyang kaugalingon, iyang gihalad aron lamang kita maluwas, aron lamang kita dili maimpierno. So mutuutan ni ana tungod kay mauna siya ang grasya nga walay bayad, walay nakahatag kanato ana, si Jesus Christ lang. So ato nang tuuhan, kay kung dili ka mo tuo, wala kay maangkon nga kaluwasan, kay nagpasabot man na nga wala kay Dios sa imong kinabuhi.